Malipayong Pasko ug bulahang bag-ong tuig kaninyong tanan. Matud pa sa Ebanghelyo ni San Lucas, giingon dinhi, na hinumdum si Maria ni ining tanan ug namalandong siya pag-ayo, mahitungod ni ining mga butanga. Unsa di ay ang iyang nahinumduman? Mga igsuon karon gipahinumduman kita sa pulong sa panalangin nga gilitok ni Isabel ngadto kang Maria sa dihang human sa Annunciation, midali si Maria pag-adto kang Isabel. Ug si Isabel namulong ngadto kang Maria, "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. And why has this happened to me, that the mother of my Lord comes to me?" Mo kini ang pulong ni Isabel ngadto kang Maria. Kining maong panalangin mga igsuon ni Isabel, usa kini kaparianong panalangin nga gihatag sa Dios ngadto kang Moises aron pagpanalangin sa katawhan sa Dios. The same prayer and blessing nga ilang nadawat o ilang gilitok sama na lang panaglitan sa atong unang pagbasa nga nagkanayon, "The Lord bless you and keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace." And give you peace. Matag unang adlaw o unang adlaw sa bag-ong tuig mga igsuon, Enero 1 atong gisaulog ang solemnidad sa atong mahal nga inahan, ang inahan sa Dios, the solemnity of the Mother of God. Ug karon usab atong gisaulog ang pag-ampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, World Day for Peace. Sa pagsaulog nato nining solemnidad sa mahal nga inahan sa Dios, si Santa Maria, mga igsuon, the Church reminds us that Mary, more than anyone else, received this blessing. Katong panalangin nga atong nadungog sa gikan sa basahon sa Numeros. Diha kaniya anaa ang katumanan sa panalangin, "For no other creature has ever seen God's face shine upon it as did Mary." No walay lain nga nakakita sa nawong sa hulagway sa Dios kundi si Maria. Gani iyang gihatagan og tawhanon nga hulagway ang pulong nga walay katapusan, the eternal word, aron kitang tanan makasud-ong kaniya. Pagkaanindot mga igsuon nga pinaagi kang Maria, nakita nato ang Dios. Kita ba kaha nga na sa atong kaugalingon, nahimo ba usab kahang instrumento alang sa uban aron sila usab makasud-ong o makakita sa Dios? Thus our action lead to seeing Jesus. Or basin ba ka ang atong mga binuhatan, maoy makapawala sa pagtuo sa atong isig kaingon. In addition to contemplating God's face, we can also praise Him and glorify Him. No, sa pagsudong nato sa hulagway, sa naong sa Ginoo, makaawit kita pagdaig o pagpasalamat ngadto sa Dios sama ni atong mga magbalantay sa karnero nga miadto sa Bethlehem uban sa ilang mga awit sa pagpasalamat o pagdaig. Human nila nakita ang bata ug ang iyang inahan. Nga mao ang atong nadungog sa atong Ebanghelyo karon. The two were together, the mother and the son, just as they were together in the Calvary. Dili ba anaa ang basahon sa Ebanghelyo nga si Maria diha sa tiilan sa cross, kanunay silang managkuyog. Tungod kay si Kristo ug ang iyang inahan, dili gayud mabulag. We cannot separate Christ and Mary.
Adunay lig-on nga kutay o hikot nga nagdugtong kanila, sama na lamang sa panagdugtong sa anak ngadto sa iyang inahan. Dili gud nato mapahilayo ang anak ngadto sa iyang inahan. The flesh or karo of Christ, which matud pa ni Tertullian sa 1st century theologian, is the hench or cardo of our salvation, was knit together in the womb of Mary. Mga igsuon, ang lawas ni Kristo mao ang bisagra kanabitong sa pultahan, mao ang bisagra sa atong kaluwasan. Mao kini ang nagkunikta kanato sa kaluwasan nga dala ni Kristo. Kini natakdo og nahiusa nganha sa sabakan ni Maria. Ang atong kaluwasan og si Kristo nahiusa nganha sa sabakan ni Maria. Ang atong kaluwasan og si Jesus nagdala ni ining tanan nahiusa diha sa sabakan ni Maria. This inseparability is also clear from the fact that Mary gipili ng daan aron mamahimong inahan sa manunubos. Nakigambit sa iyang misyon, sa misyon ni Kristo, ug nagpabilin nganha sa kiliran sa iyang anak. Pinaagi kang Maria, nagkaanaa kitag kaluwasan, nga ang atong kaluwasan nabugkos, nahiusa, nganha sulod sa sabakan ni Maria uban kang Kristo. Anaa usab ang pagkasuod ni Maria, or anaa ang pagkasuod ni Maria ngadto kang Jesus, tungod kay she received from Him the knowledge of heart, the knowledge of faith, nga gipalambo pinaagi sa iyang mga kasinatian, isip usa ka inahan, og suod nga relasyon sa iyang anak. Kini ang nagpahaduol pag-ayo kang Maria ngadto kang Jesus. The Blessed Virgin is the woman of faith who made room for God in her heart and in her plans. Siya usa ka magtutuo nga adunay kapasidad sa paglantaw to recognize sa mga gasa sa iyang anak alang sa katumanan sa panahon, in the fullness of time. Diin ang Dios sa iyang pagpili ni ining mapaubsanon og tawhanon nga kinabuhi, entered personally into the history of salvation. Mao makaingon kita mga igsuon nga, or that is why Jesus cannot be understood without His mother. Muna makaingon kita nga likod sa success sa usa ka lalaki, anaa gayud ang imahin sa usa ka babae. Likod ni anang maong success mo ilang giingon, we cannot understand Jesus kung dili kita muduol ngadto kang Maria. Walay pagkabulag usab mga igsuon ang simbahan ngadto kang Kristo. We cannot separate Christ, or we cannot separate the church from Christ. Tungod kay ang simbahan ug si Maria kanunay managkauban ug kini ang misteryo sa pagkainahan sa simbahanon nga komunidad. And the salvation accomplished by Jesus cannot be understood without appreciating the motherhood of the church. Mga igsuon, to separate Jesus from the church would introduce an absurd dichotomy. Sa pulong pa ni Blessed or ni Pope Paul VI sa iyang sulat nga Evangelii Nuntiandi, miingon siya, imposible nga mahigugma kita kang Kristo apan wala kita mahigugma sa simbahan. Imposible ka na. Imposible nga maminaw kita sa pulong ni Kristo apan dili kita maminaw sa pulong sa simbahan.
Imposible ka nang muingon kita nga iya ako ni Kristo apan wala kitay pagpakabana sa mga lihok sa simbahan. Pananglitan, no? Nag-awhag kita sa matag usa kanato, sa matag sakop sa simbahan, kung unsay atong ikadalit, ikatampo, alang usab sa mga igsuon nato nga nanginahanglan, hilabi na ni adtong naapektuhan sa bagyong Odette. Unsay atong naikatampo ni adtong panawagan sa simbahan, diin kita membro ni ini. For the Church is herself God's great family, nga nagdala kanato ngadto kang Kristo. Mga igsuon, our faith is not an abstract doctrine or philosophy, kundili usa ka buhing relasyon ngadto kang Kristo nga mao ang bugtong anak sa Dios, nagpakatao, gilansang sa krus na banhaw gikan sa kamatayon tungod og alang sa atong kaluwasan, aron pagluwas kanato. Hug karon ania siya sa atong taliwala, ania siya sa matag usa kanato. Hain or diin kaha nato si Kristo mahinagbo. Mangutana kita, kung ania siya sa atong taliwala karon, hain or diin man usab nato siya mahinagbo. Mga igsuon atong mahinagbo si Kristo nganha sa simbahan, hang santos nga inahan, the Holy Mother Church. Dili ba mga igsuon ang simbahan man ang mulitok sa mga pulong, Behold the Lamb of God. Dili lang man ang pari. It is the church which proclaims Him. It is in the church that Jesus continues to accomplish His acts of grace, which are the sacraments. Gawas sa simbahan, dili mahimo ang mga makaluwas nga sakramento. Mao man gani aduna kitay pagtulunan nga dili gayud mahatagan sa sakramento sa kumpisal ang usa ka tawo nga wala pa nabunyagan o dili sakop sa simbahan. Gikinahanglan mga igsuon nga musulod kita sa simbahan aron atong madawat ang gasa sa kaluwasan. This, the church activity and mission, is an expression of her motherhood. For she is like a mother who tenderly holds Jesus and gives him to everyone with joy and generosity. Without the church, Jesus Christ ends up as an idea, a moral teaching, a feeling. Kung wala ang simbahan, mga igsuon, ang atong relasyon nga kang Kristo would be at the mercy of our imagination, our interpretations, our moods. Kung wala ang simbahan, magdepende lamang kanato kung ga-exist ba si Kristo o wala. Tungod o pinaagi sa simbahan, anaa si Kristo, buhi nga atong masinati ang iyang presensya nganhi kanato. Mga igsuon, Jesus Christ is the blessing for every man and woman and for all of humanity. The Church, in giving us Jesus, offers us the fullness of the Lord's blessing. Katong gihisgutan sa basahon sa Numeros, the Lord bless you and keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Si Jesucristo ang katumpanan ni ining maong panalangin nga atong ikahadalit sa matag usa kanato. Let us look at Mary. Let us contemplate the Holy Mother of God, nga mauusab ang modelo sa simbahan, diin taliwala ni ining simbahan, masinati nato si Kristo nga nagpakatawo nganhi sa kalibutan. Hinaot paunta. Palihog manindog.